Good morning guys, magluto dito guys o sinabawang manok. Kapoy kani atong lawas at kaon sa tagkuan. Lami-lami guys. Sabaw ta, mauni atong sagol. Anong tangkong. Nag-prepare dito guys o panghimagas pipino with lamas. Tagsaram ta kaayo ani ka kuan di man ta maka permanente. Nagsara kayo tay budget. Bihira ra kay ta maka budget guys. Luto na din guys ang manok guys nga sinabaw. Wala na lang nako ang ipakita ang video kung giunsa ang profit. Sana proseso sa pagluto. Kay daghan man tag gibuhat guys. Tilawan na to. Ayos. Lino, agpo mo na gani ha. Maunta guys. Mahota. Ate! Dali! Ilay! Dali! Mana? Ada ye. Jangan dulu kita. Karena ada terus yang lain. Oh, kita nak kena mau timing-timing begini awas bukan bisa. Hah? Banyak dah nak mendengar ini. Ngaon na ta guys. Ngaon dito ninyo guys. Galapad na ako yun. Itong da. Ito na kayo. Dali, nakayap dyan ba niya kung trabaho ng Milikael? Ako na ipadaplen, di nakakakuhan dyan ron. Makuha na din eh. Yan na. Naog na dakay. Ipagiro ko rin din tanan din eh. Kaya magtrabaho. Magpainising. Siya, hindi ko mo ulit yun guys. Kapilisinan ko na yung piso. Hindi ka na, kapilisinan ko. Hah? Bisa? Hindi yun. Kasi mo. Alay, banyak yang Saan sering? alay sering. Tahu? Tahu ba? Hoy. Tahu ba? Tahu sudah. Sama. Akong pipino guys, di lang na ko panitan kay pipino man niya. Pipino sa Japan.
Pero yung Japan niya, Pilipinas. Chinese na, Chinese. Chinese. Nakalang tagmanuriyaan eh. Di arong imong ko na, buang yun ako na. Sunod akong panalay tiradaan sa parta ko ng kana. Mahaw sa ninyo, sa katuwa pa nakapamahaw. Isa ka niya. Ay. Lami ano di pagbunot ng ito. Kita na dito. Sana ako lang ko. Kuhaan ko ba na? Ito na. Yung mazda mo kung ano ka. Makuha mo ito siguro. Yung mayroon. Lah, wala ba din asukang biyaha? Day! Tilay! Hinday! Tilay! Alin ako, Day? Subuasa ko, Day, Day. Papalitan ka sukar, Day. Kaya nagkampi ko, wala sukar. Pagpila na masukar. Cinco. Alihan ako ilan atin yung sini dyan. O kuwang ganit dyan. O naiputi dyan, puti. Anong wala. Tara lang. Ha? Bisa. Bisa ba? Ini musia ini. Ada. Silog si kini katagis kita. Pati bisa kung tagok gapon kay. Pero yung kita niya. Lolo. Nalagis ko. Atul kay. Lakaw ni mo. Mumimbang na kayo, Loy. Ano mo, ano ba? Mubarog na. Batay ako, hadlok ko anak. Mumimbang ko. Naamay. Kuhaan gani, cinco. Cinco. Cinco na ka. Mumimbang. Kaya isa mahigit.
Ako, mahal man sila. Buwangan o 3. May tiotso dahil. Kaya kung po sana, kaon ba? Nadi ada ako po sana, kukuta din. Ay, buhay si Petris, At tayo ng buong mo talaga. Palit pagdoko niya. Ato inara sa tigi. Sila. Ano sa sila? Palit pa kaya na? Sila. Ing na kapit sa tigi nga. Naitag 2,500 tigi kuan. Si kanuan sa kuan. Skate. Ganto sila brand new. Mahal mo kayo 5,000. Mana akong kaon guys. 1,500. Ang bahalo na sila diya ha. Ako nang humanon akong video. Kaya Kanuan ako nga dagang ni, trabahoon. bagko, Malaba ko magkagaw. akong labanan guys oh. Uy, ka na nagwamit. Tapok daan. Magwasing ko. Laban na sa ta guys. Ups. Wanas tong sabon. unahan lang ako nito na iyon. Agas sa taong tubig. Kuha pa ito. I-story. Mana ka diha? Pa. Okay. Maghipos dahil mi diri guys. Kay amo na ning pa floringan ba? Floringan ba? Mali, mali. Pinisingan. Para mahayag na siya. Hanya dahil skim. Sa skim coat. Mag skim coat pag human guys. Sa media. Ako pa hindi trabahoon sa akong balay guys. Aning pobre guys, maghinay-hinay lang. Pero haron sa tinuod, batay mamakata no. Kalonday ko sa pag-ibig. Then, oni, ay trabaho. Heri. Dere kay na kuan na naman eh. Napinisingan naman na. Kanina lang dere. Eh. Para magkalat gidaan ni ron guys. Kay pinising man. Gayas tiguang humanay ka anay. Ay. Kandi diha ni uban ni gawas na nga to ng kasan. Natutuwa ako sa itong mga babuak ng butang diri. Gani watsa. Butang diri nila. Ay kabugat aring sudan ay. Asa ko ani we? Kaya ginatiguang nga oh. Ang duklos agtang guys. Guwang nilig ang pagyanig ko mo. Yung bagay oh.
pagkaragan pa na kong lihokon guys.